Mayong buntag sa inyong tanan. Chiding! O pati pagkahumalatog aron sa atong kusina. Naglimpyo ta. Patang. Inita. Hinginit na yun din taon. Gabi, grabing kusugas uwan. Uy! Di mabangbang ang uwan. So, pagkitaon ta mo sa view diri, no? Nadiri akong mga pickles. Napay pickles dito sa sulod. Malamas. Anya. Pickles nga iba. Atsara. Pickles nga eggplant. Lami kay ni siya. Anya. Cucumber. Na eggplant sobra. Ako nang hinahinag kaon. Nya manatong mga pickles. Ang view diri. Puribiyag. Mayong buntag sa inyong tanan.